Hello mga careers. Tanawa mga bata ni ngaon oh. Oh, nya si Inday da ito nagpalahi ay nay. Ito nagpalahi siya. Di siya mo kwadre. Nagpalahi siya. Aba uy. Kaon ka ay pagsaba-saba. Unsa man sa idahaw ngo. Kamang naman na siya oy. Kaon na, kaon. Ana. Kaon rak. Gabay-gamay ka kaon ron na. Kaon. Unalan ka ron. Kaon. Di mo ganahan lang dili kahurot sila god kay ikatataon bangayo na sad. May nahutdo na nila ba? Na mga anak lang chim-chim kana sila tulo. Yaw katong gamay ay nagpalahi na ay napalahi inana gina siya. Palahi.